Diya guys, adlaw Sabado dayron. Kanang sadyo ko dari diya. Kita mo na di guys, aran di sidyang kahumot nga buwaka diya. Mualis bugod ni guys ato sa muhang bahay guys, kaya aran di sidyang kahumot mura ni sidyang sampagita. Na harang ka nami ka sidyang buwak. Ako na pud ni si Ruby Provincia na diya. Welcome again sa aking channel diya. Kuan ka ng sa mga new subscriber diha, salamat kaadto ninjon diya. Sa mga daan ng mga subscriber daghan kadtong salamat ninjon tanan diya. Sa juko kaadto ni nga dari guys kay trabaho lagi kay Sabado lagi ron. So ubos-ubuson hag panarbaho dari guys. Kuan arang humutan ni siyang buwaka guys no. Kanang mura siya og sampagita. Pero dili siya sampagita. Basta humot kadto siya guys ang kuan. So dis ni agi wa ni siya nimbuwak diya karon na nimbuwak. So ati daday kay mo tan-aw man is ang tag-iza dani nga nasa US, hi day ko sa mga nasa US, hi ninjon tanan. Diya dia kanang humot. Diya murag malipay bitaw ta guys kay nagsud na to dani diya naay kuan. Mamuwak katong mga alaga no, kuha kaadto na. Diya inagsud pa lang nimo dari mga lisbong nagijahang humot. Nga humot kadto sang pagka buwak, humot. Diya dali ra kayo ni sa mabuhi itog sukra. Ya guys, magsugod na ko dari guys kay daghan kadto kog mga hipusunon, daghan kadto kog mga kani bitang mga punuan dani hinahanglan magud isang pang anong kay naay manurok mga sagbot diya. Muagaw lagi dis diya og kuan sa atong tanom. Wala ato din isang pangibton. Diya hanggitan nung des ni agi guys na aning kuan na si diya. Kani gamay pa man kadto ni si Jan diya dako na. Diya magsugod na ta guys. Diyan dahil ako guys kay ning buwak po si Diya. Kanang si tawag dani orchids manghapon ni siya sa klaseng orchids na naiskado si jag buwak. So asa mo pakiton sa mga nang buwak dari guys kay makalipay jud pud si siya og kanang makita nimo bitaw nga namuwak. Diya malipay pud ka magsuri-suri ba nga imong palibot nga na mga buwak sama like ani guys na mo ni sa mga buntot sa kuan kanang unggoy. Sa unggoy. Diya kani pud si siya mura ni si siya og pinya-pinya na. Daghan pud kadto sa buwak na. So kuan juga guys karang nagsud dari nga ta kana mga namuwak na mga unggoy-unggoy. Aning paraguyuha, paragayo man ni sa kuan na murag kulot-kulot. Ganahan ko dali magtan-aw. Diya kay dis bago man nang gitugso kay hapit naman ni kamatjenon dis pag niagi. So bago pud ni sinang kuan giputol ba nya gitugsok na ningani na pud siya. Diya kaniha man ni siyang gipamutlan kay hapong gipangbalhin. Nice pud siya guys na. So daghan kadto mga tanom dari nga kanang daghan kadto mga buwak or mga buwak ba ni or saan ni ornamental. Diya kani pud siya na kulot-kulot. Diya ganahan pud gani nga ni color guys na. Harap pud ni siyang gibutang sa kaang na. Diya haran ni siyang i-trim-trim para murag mulingin pud siya dari sa kaang. Kaya pwede po natin i-indoor. Diya kay murag nang matay man yung uban diri guys. Asa na isang pulihan. Kani kay nananga naman ni siya na isang pang kuanin guys ang pulihan kay hindi kay ganahan man pug kuani. Kasi mahud makuan ba makadugayan mamatay. Diya na naman ko ibalhin dari di Yeah. Nabuhi na siya. Diya, sa di mo pakiton sa hanggi pangbalhin sa una before kuning kuan guys, nilakaw. Mao ni Yung sanga-sanga na siya di So ani sang gidaghan kay ganahan ko ni mag madaghan ni mag ipanghilira ba kaniyo.
Kuha na siya, marag upat ka punuan. Baka na? Jesus, wala pa ka naman. Wala pa man si Ate Mi. Jesus, kapit pa. Hindi siya. Magtrabaho na ta. Dili. At tabangi kong trabaho dito, Bi. Bi, tabangi kong trabaho, Bi. Mili, Bi, yung tabangi na. Jesus, kinuha ko. Id man hinoon. Ay, sis na ka. Galing-lingkod ako dari siya ga. Pahid na. Jesus. Jesus, galambing. Jesus, galambing man. Jesus, galambing. Please naman. Galambing siya, guys. Kaya lawas 12:30 pa, guys. Magsugod na po kuron. So, di na mabidyo tanan, guys. Kay walagi standing ang cellphone. So, harap mong pakitan. Nagsayang gibuhat. Diyan, mahuman na. Kaya daghang kaso ko idubli na trabaho dari, guys. Kay, di ba, Ming? Ano sa may pangayog ni mo? Ano nisya, iga? Puan man? Sa may mong ipangayo? Nugug ka? Hindi kayo magtrabaho na ko, eh. Naipurma kay ang mga suda ni, guys, is na nangamatay. Haning pulihan na po na karon ni. Kaya na murag jag na kuan, guys, kanang matay lagi kaya wala lagi maasikaso. Nangalaw sa kuan ano siya pangalisdan ron, guys, kaya mga naingani na. So palibot ko hantod dito sa likod diya hala pong gibutang dari mga ingana, guys, na sige balhin-balhin lagi, guys, balhin-balhin. Naghanap ako og buhaton. Diyan ako gibutang dari dia. Kaniyang hinimo nga ahara man isang hinimo nga tungtunganan. So ahara na siyang kuwang pagtungtong dari, guys, dia. Na may mga saha sa iyang mga cactus day dani ahan sa gipang balhinan dia dapat ko gagmay dia. Kanang arong mudaghan kay agaban na matay. Asa di sulod-sulod ni mo, oy? Nga nugod ka? Nga nugod ka nga magtrabaho na ko? Sama na siya, oy? Ay, lagi sunod-sunod. Gigutom ka? Ha? Gigutom ka? Sao lang ko ni pagtrabaho ron na mga sunod-sunod man ka? Puyo sa... So, pa ko kaman, guys, tengah pa kanso ko buhatin. So, mapanihang nahuman na hanggi. Morning nahimo, guys, naghimo tungtunganan, guys, na Kani siya. Nanagi tungtong. So, naghimo ko tungtunganan dya. Nadi ko ibagong gitanong dia. Kanisang kuan. So daghan pa sa kuan, guys, na ako gitanom dito sa likod. Snake plant. Diyan po dito, guys, sa tubangan o sa likod na ingani na humot ka doon siya na kung ganihang buntag karang humuta na. So daring lugar, guys, kay wa pa ko na human sa bandang likod ni. Diyan ako igipamutang daring bag-o di Diyan kita man no ingani, guys, kanang tagakazong snake plant. Ani ni sa dapit sa likod wa pa ko kahuman, guys, sa likod na. Apa na sang pangwanan, guys, pang singanda ni kanina nakakazong. So pa ko na human likod ni siya dapit siya balbas pusa. So katong mga kidney mo ni imnon kada buntag kanang tambal ni siya og UTI ijang dahon dani na may ijang dahon dani tambal ni UTI.
Ja dari ag dragon fruit wa panimbunga. Ja dia hang kon guys, samad. So nga ni dinin kugihan guys, masamad ta na. Big buwak radaghana. Ha? So ana na ang gipang balhin diag. Nice kag mga uwak. Dalahin patong na dito sa sud guys sa daghang kaju. Diyan na problema ko kay bawo unsa disya nga namatay man ni na. Namatay. So uli na ko. So ano yung nahuman na. Ang gipulihan diha dang dapita. Diya kay hapon naman. Hapon jud ko dari guys ja. Mo ni ang na nasamad. So ani sang tambawan ron ug kuan. Ugasan na ni ug kuan ngani jini kugihan ta masamad jud ta. Jadi guys kanina ning buwak pud si diyan ah. Basta daghan kadto na muwak dari. So ano mo mong gipakita ganiha mo niyang gibuhat. Na naghimo kog tungtunganan ah. Tungtunganan siya. Kahiran ni siya gipang tagpi-tagpi na. Hindi mo na signgana. Diba? Yung mga cactus. Diyan mo to guys, ang video karon daw ah. Kanang muli na pod ko, diyan. Magkapit-apit pa ko dari did sa humot mangguni siya guys na makawa mangguni siya sa kanang kuan makawa sa problema. Basta makamaho ka dani humot. No muna guys, pero ganiya pag break time na nagkuan ko. Nag TikTok para di pud tama tiguang og dali. Balag arang kabisi. Kay magluto na po ko guys ug panihapon ni Crystal kay kinahanglan ma Diyos Crystal di ma kuanan di ma pasaran og kaon. Grabe guys, agang adlaw ron sus, grabe. Ang gipulido jud hadto guys. Ja. Kita ka na ng kusina sa ugangan guys na manay kusina sa mga bata dari guys pero napagihapon sila diha nangaon. Para na sang gibutangan og kuan kanang para na sang gibutangan og manay bay sa ugangan guys. Para na sang gibutangan og kanina para sin kaya ang atipuan naman din na anda na nabali na galira sa guys so diyan sa taman nga mamantay ka kuan ni ja wala man sang ibutangan og ngani kay arong mga bata dari di mabasa so sa una guys pag abot na mo dari kan sa Manila mo ni among kananan dani anda mo ni among kusina di ba guys guba na kaadyo medyo lagi guys og maka trabaho na siniko guys matabangan hindi ko na mapahimo ning kusina kay mao ra ba din nagi pangarap sa gangan sa una nga maadyo mo lagi na diyan ah so halang po mong gipakita guys kay nahagip magud sa kamera pag narinahan na ah so manay kusinas mga pagumanggan sang bana tug upat ka bukbata nga ilang mama ug papa nas Manila so sa taman guys nga namantay kakayanan nga mag pahimo paadyo pero naay mga memories na mo danang kusinaha guys kay pila pod mi ka murag duha pod sila ka tuig or tulo ka tuig sila ni Nicole diha nagkuan nag nangaon kami diyan na po ko magluto sa una guys wa pa mi nagkabay dari ko pangin-hangin guys kay grabe ka away sa ko kay ang bana raman siya magluto kay nasamad lagi ko. Para man sa gitambawan og kanang hapdos kayo kanang alam magitambalan siya og kamunggay. Dugas kamunggay na. Grabe naglanga. Sakit pero laban lang inahan. Kay mao din itong mao man din hang life jud. Laban lang ta sa
hamon sa ating kinabuhi. Malagi nang laban lang jud. Ang inis ko guys kay basa ang kuan. Diyan ba na ray magluto. Magluto ako nuto sa jagkuan guys kanang udong sardinas. Diyan guys. Kuan guys kanang nakakita man siguro mo sa live ni Tiri nga cancel lagi kamuhang kuan ron sweldo sa YouTube. Wa mi kay bawog makasweldo ba mi karon o di mo na yung problema guys kay mo lagi si Nicole mo board exam na karong December 2, 3, 4. Ni kay nagbayron nday pud siya dito sa iyang pag board exam. Ang allowance ug isang puyan dito sa Cebu. Ang kainit. Hindi ko singot. Lingkod-lingkod sa ko guys kay alas 4 pa man pud. Dahil nagmanahan ng istorya ninyo kuan ko mag-edit ko. Salamat day kadto ni Asupardi. Si Ma'am Ginaida, salamat day kadto nagchat-chat day mi karon murag ipalakas na ihang loob ni Jang ay laban ra lagi. Salamat kadto. Natoy magpa-shout out ugma ra ko mag-shout out at ang ilang ninyo ang shout out ugma kay Domingo man so mag-shout out ra ko ugma. Atang lang mo sa shout out lang. Ja comment lang pud mo karon sa kanihang video aron ma apil mo shout out ja aron lang hangin guys na agas rari dapat lumad wa. Sabi sa hangin dari dapat malingkod-lingkod guys oh. Hindi mo na kailangan mag-electric fan. Kaso lang madugali ng kusina ni nanay sa anhing kay wa na malipad sa pag-udit kay og wa pa pud nang balaya guys kanitang nanay siguro gamo aning lipad dito kay agamo dito kay tabunan man dani mga dekado maka kuan naghangin dito ana tabunan pud daning kaning bahay nga kuan tari lagi ko kay manginhangin lagi damo lagi to guys nga kita mo sa kusina ni nanay jadi hajud mi na sa una. Di aming nagbingag, di ako magluto. Di karon murag misamot naman si Jaog kaguba. Di ako nag-gizay atit, kaya naguba na jud. Malag ito ang gibutangan na lang mag-scene. Dito murag gikisami-sami na lang na itong mga scene guys. Ang pinangadyo ra po dito silingan. At sa nga amo, ang ipangadyo kay para laging di mawanan itong mga bata in taon ng nuan ka ng mangaon. Kay luwili ka yung mga bata po guys. Kay wala lagi mga ginikanan to alagis Manila o amahan da pat na sila kabuo kung ang nagbantay dari jarang pag umanggun ra sa hangbana hindi lisod man dyan na guys nga kanang yung pamilya bijaan mabitan lang ako guys na ako'y trabaho sa Manila dyan gibijaan ang trabaho kay bahala og magsudaan mi og asukal og asin basta mag kauban-uban naman mi sa mga anak dyan guys mo to ang video karon adlaw guys kay paginhangin ko dari yan dyan alam po mong ipakita na sa gamay nga kaya nahagip lagi sa kamera na kanang guba na jagado na siya dahil sila lagi na abutan man lagi pandemic siguro guys huwag pa na abutan pandemic murag na paadyo-adyo na namo na kaya mga dyan ay pangarap sa ugangan nga maadyo manang buhay pa na ugangan ako musaka ko sa babaw guys ang halang kapalan og mga scene kaya naman di mo to ba magluto mig sudan na dos kusina kay diha lagi pud mi sa una pag-abot na mo dari nagkuan dugay pud bidin hag ginamit na ng kusinaha ja pasalamat ko ka Diyos Ginoo kay pud mi pasag din ja mo lagi na karon guys agamo lagi kunong sweldo murag na cancel na sa YouTube kay bawo kay bawo makasweldo ba may ugdi pero sa amtaman ngay hindi makasweldo maning kamot na lang dyan nga makakaon trabaho karon lagi guys murag ning hinay kadyo ang mga gisron kay ting klasinan ja ganiha murag gamay na lang may gis nang ari guys ja murag mingaw lagi guys ang mga gis karon ja maro to guys ang video ja amping ug ampo tang tanan I love you.